Kaya kitabangan ko niya og ano. Namalit ko daan og pila. 600. Hindi kontak pa. Isud ang paper bag dako. 4.75 jo. Repolyo. Geng, ito na ng giuros, geng. Pating report. Ano na isud na? Aliya. Biya kami na. Ang kunin dyan na malingki. Luway laman eh. Na malingki midaan guys, kaya di naman maka pamalit si, di naman makakuhan si Papa Idi. Guys, dito sa talungan guys, kaya daghan nagbunga ang talong. Di ang sili guys na, hindi ko na kong sili. Wala siya siling espada. Daghan kadug bunga guys. Sayang rin kay kuan, buwang na si Jana ah. Yang ginas ni kun nga ipaharbis man ni harbisa. Guwang na yun sa ni sanjad das juta. Yang ginang paharbis ni kay pwede man ni sa ikuan, no, daghan na kadubunga oh. Pwede man isa gulo sa mag-un-un ka. Ang dahil bunga oh. So anong pangharbisan na akong guys. Pero nag-harvest kong punubod siya kay niya uli mas kristal dari. Nag-turta sila na dahil bunga oh. Yan na guys na harvest na guys. Napaidahan nagsunod na ah. So madyo na naman din ni magtanong-tanong ta guys kay palibre na taog. Sudan kay mamalitas merkado pati mahala. Nga ko kita nung dari guys kaguan. Upo. Alam mo nga. Ang sili guys, naka-harvest na po ko isang sili nga atsal nga. Mas kaang. So nalabong na dari kahang kuan. Pinakadra ako dito sa bukol guys nga. Labong na kahang bumbil na. Pero hindi dito magkuha ng bumbil guys, yung ikural kaya raway makasid nga mga masamang kuan ba. Kay tinik man na. Nga kuan ang dito po sa bang kuha na pwede malabong na pura na na guys. So ato na ni sa isagol sa inunan nga bangus ni ati dagidadan ka nagingani na barigitid nga kuan kanang kalipay marugwa man tay ingani. So namuha ko dito silingan. So nanay ko dari kanang naghan nakadug sanganing atihang ko ano grapes. Bayad lang to na sa kinag ateng grapes na ko ano. Sig bunga na ni. Anja ati day ha ni siyang putlan na naman ati day kay nahirig naman kasi kay hangin.
nahirig na siya. Kaso lang putlan na kuan baatan na siguro ni. Kuan na dari mainit. Hindi naman na ito naputlan. Pangkuanan lang na sila pang banganan na laman. Jag mal kanini kaya ran taasan naman sa ngata na nahang siyang gi putlan. Diyan gitugsok na nanangan na siya daghan atiday. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 ulom. So nanangan na siya daghan. Kaya anis siyang gi kuanan bagi putlan. Kaya gitugsok ag banda na. Manindot na ni siya kay pasangan na. Kari po di ani sangan na po siya. Kay naman sa kuan sa ilawom na turok. Kari po di nga siya og tulo. Anggi kuan ba kanang gitriman para karang taasan naman kaadyo. Before ko ni ulig buholahan sang putlan eh. Nananga na siya. Nananga sa isang 1 2 3 4 upat pud. Kariwa pa na ni siya maputli. Hapon ni siyang putlan kaya rong mubo ra siya nga magsanga-sanga ba. Diya salamat kay kadyo atiday kay kuan. Negatihan ko buwak na imuhang dilpa. Daghan kayo sa kuan daghan kayo sa saha. Kay nakunik ko sa bagyo. Nang paadyo nung naansa. Nabuhi nagkakaw. Siya man nangit-ngit man yung nabuhi nagkakaw. Sanga na siya. Diyan nag-seed ko daghan ka malbiri na. Kay gubanahan naman gipananong dados kasada. Wa man mabuhi aguan, sili. Mao ba na ibag human nagpakaon? Salamat tita sa bag. Kaya wala naka-video ganiha guys. Uy, salamat daw sa bag. Salamat sa bag sa promise. Saman be? Salamat be? Ako naka-video. Ay, naputol na pod. Napog. Ang baat, natangtang. Naputol na pod. Gipakaon na ako na. Hati, be. Ati daw ati kay nagsimba sa ati. Guys, ila, mami. Uy! Ginuktok ka din ha. Bali na. Bi, sada kung basak ako na mo hagban nimo. Busog man. Busog naman. Kasi mong pineapple. Grabe inita na. Tuwari ados bikas dito ko sa matug. Ano nagagasa eh? Ay kay patugtog man na kay sa ngayon pra kuno ang kuan. Gikan ko bikas kay trabaho ko dito. Yan, nilubong na tong kuan. Diha na mo sa tiris ha. Kay bugnaw diha ha. Asa man na? Asa man to? Ay tiki. Hadlo kas tiki. Hadlo sa tiki ikaw. Diha naman mus gawas.
Kay magluto naman si Mama ugma. Ha? Nak, nahadlok sa sticky, nak. Kasi magikadlukan. Agoy, kinada iri nga brown, nak. Cool. Nicole. Iri nga brown to ni Agi. Isa man to min. Tumulong kahapon na itong gabi na ito na guys. Ang ming nanana mo ibutang sa tiris pero mag-unos gani or mag-uwan. Muna naman na siyang isulod. Ano man to? Hadlok si Ming Ming. Hadlok sila kayo na iring. Ming! Ming Ming! Ming Ming ni Agi ka kulay brown. Si Kuan magud to, si Kinit. Matubang sila na to kaya si Kinit. Sige na. Good night na. Bye! Bye! Diri ramang ka malili ramang ka bintana. Natong tanan guys. Kuanday nagligo day ko kay kuan. Kuan ko nang mutul dito sa mga buwak dito sa kuan ba. Katuwag ang basigi takdan ako na ni Kuto. Gadog na ba mini Aliana. Pahinguto day kung Nicole ugma kay mura magkatig-katig hang jagahang nahong guys na uli-ulian na di nakadyo siya hubag kinang hubag man ni kay kuan ipamaak lagi kog daghang kadyong mga lamok ito sa manang daghana subscribe mo jag pang sup-sup ag lamok sang nahong ja gimingaw ko nay guys kay sinanay malaway nabilin dadto una pa sa Ria kani kay marag dako-dako niyo imbis wa ko yung mga tigyawat guys so ako yung mga kuwasang naong mura na nung kugi tigyawat daghana basta ang mga bugton guys daghana ang kadyo kuhan ko ni siya bunhok ingat bunhok na siguro ni daghana sa mga diri daghan kadyo okay natugo guys nagingana man ko daghana na so ga ready mi uguan adto na asa mo tuguan call Nicole maglimpyo ko sa kuan ni Papa Edi ang hunaran og kuan gisagulan og panyawan ug dahon sa bayabas mo yang gihunad kay para mo kuan siya guys mo bayan sakit ang mata para mo kuan kanang mo humok tong mga ipang nanaan si Jantiil so di na to pwedeng i-video guys kay lain kay tan-awon guys kanang bawal sa YouTube na mga ingana nung jag mga mingming wala na mo pasidladar ito na tiris na gibutang kay kuan lagi ko mangluto na ko kaniha nang limpyo ko nag general cleaning ko na rin guys nang limpyo ko nagmap ko sa kuan nagbutang ko ganang mga sunroks palit ko dako kadong sunrok sa yang gisunrokan ag mga sagag kay kuan di lagi ko ganahan og ganang daghang mga abog-abog guys kay sila po dari manghinlo silhigan ras nga ag mga gilid-gilid wa kani gipang asa na ni mga pum ilaw man gipang trapuhan sunrokan ha tanan mga kwarto nabisi ko kay dito po ko sa ang amo ganiha kay ra man dyan kasagag hangin gani ang buntag guys dyan mga natuali man tong mga tanom dyan nga tumba so nga nang gi-arrange na so maura to guys sa tanginan po ninyong gahang vlog ugma guys kay magsugod na po ko og kuan tinda sagdala man nato ng mga kuan mga manghilabot nato guys dinala nato natagden kay alag sila ray mabuhi kinahanglan man jud ko maning kamot guys kay wala gi trabaho sa Papa Edi sa ano lamig
way trabaho sa papaidi sa mga kinahanglanon na mo dari kada adlaw mukaon ba ta kada adlaw plus na pay mga tambal. Salamat kay kadto sa ning palit og tambal kay bawa na siya nga kisa na siya ning palit og tambal ni papaidi. Salamat. So ang diyang tambal tanan niabot og 6,000 kapin plus kuan ka ng check up kay naman na say doktor dari guys nga private doktor. Nagturo man na siya gipa check up. Pero human kuno dani guys og di jud kuno na siya wa kay des ni aging check up na January guys na laboratory naman na siya tanan. Hana man sa gipa laboratory gipa-check naman na tanan iyang kuan malagi to diabetic lagi siya guys. So manang dugay jud sa maazo basta diabetic kana mga samad-samad. Diabetic si papaidi man kuan. Nga na dyan ang iyang kuan siya kanang katuw murag bakterya na pero daan na maguna siya sa una sa ulitaw pa balik-balik na diyang sakit hindi ganahan ta kung kanang siguro mo balik ta sa Susun pa Manila tong doktor dito nga katong doktor nimo ba nga dugay ka doon ni balik na nasa doktor dito guys nga pila ka years pud nga wa na jud mo balik na dyan sakit ba kay natoy tambal pero nakalimot lang jud mi sa tong tambala pero na may gihatag karon nga bag-o naman na siya nga tambal masinog igo na ng bakterya sa diyang tiil. So mara to guys, salamat ninyong tanan og salamat sa mga isuon, salamat ninyo kay kana wa jud ko nakabanding nila, wa ko nakapicture wala ko nakatanan lagi, wa jud ko naka kuan kay ang plano unta dadtong wapas papaidi mo uli ay wa pa si SPI papaidi nagsakit magpaabot pa ta ko dito mga 2 ka semana nga natulo sa kay ni man si Nicole nga uli na lang jud kay nali ko ni bagjo kasi kuno ka ni bagjo ha mga to nga tipod kaya lagi ni Nicole nga bidaan lagi diri bay ug magpa-check up sila kay pila pud ka oras nga check up guys. So ato lang po guys nga ma-okay na sa papaidi kay di lalim din na ijang sakit. Grabe, karon pa mi suway nga ingana jud nga perting daghana kamot na pud og tiil. Sa tibok lawas diya mga taw. Nanawag na skitkat wala ganahin dito sa kuan. So maro to guys, thank you for watching. Amping ug amputan tanan guys. Love you all.